Nagdugang og ruta ug bus units ang LTFRB 11 alang sa peak hours augmentation bus system isip tubag sa kakulang sa pampublikong sakyanan sa Davao City. Ano yung report ni John D. Esteban? Dinhi sa dalang bulton sa Davao City mag-atang og jeep si Wilma kada adlaw gikan trabaho pauli sa Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur. Kung peak hours, maglisod matud pa siya og sakay labi na inig matunong og ting-uli sa mga estudyante. Kinahanglan gyud daw niya makigdot-dot aron makasakay tungod sa kadaghan sa pasahero. Puno man permanente gud ang mga sakyanan. Nya manama malangan-langan pud ta ba madugay tag-abot og balay. Aminado sab ang buhatan nga kulang gyud ang pampublikong sakyanan sanglit daghan ang wala na namasada. Pipila sa mga rason, dili na daw nila mapaandar ang unit kay dili kapasar sa roadworthiness ug dili na pud nila kaya ang gastos sa pagbintenar sa ilahang unit. Hinuon sa karon gipagitaan na nila kini og pamaagi. Nagdugang og 8 ka mga bus ang LTFRB Davao alang sa peak hours augmentation bus system. Kini aron ma-accommodate ang mga commuters nga maglisod og sakay panahon sa peak hours. Ang mao mga unit dunay 4 ka ruta. Ang 4 ka ruta mao ang ruta nga manukad sa University of Mindanao Matina Campus Pamaa, UM Matina Campus Pamatina Playa, Puan, Paingon Rojas Avenue o gikan UM Bulton Campus, Paindangan. Originally, we have only 10 routes for the peak hours augmentation bus system. But with consultation with the city government through the city TMO, ato ang ginungagan og another 4 routes ang atong peak hours augmentation system. They will operate from 5 a.m. to 8 a.m. and then from 5 in the afternoon till 8 in the evening. Pero ang long-term nga solusyon sa problema mao ang High Priority Bus System o HPBS. Hinuon gipasalig ni DOTR Secretary Jaime Bautista nga mahinayon ang HPBS nga nadelatar tungod sa problema sa pondo. Samtang gahuwat sa implementasyon sa proyekto, nakita sa LTFRB Davao Region nga tubag sa problema ang modern public utility vehicle. Pero ginatun-an pa kini. We are expecting to introduce a new public utility system in Davao which will be using a modernized public utility vehicle if the city government will allow, and they will operate until such time that the bus system of Davao will be implemented. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.